Nag-angkon ba gyud si Jesus nga siya ang Dios? Ingon ang uban, wala man gyud nag-angkon si Jesus nga siya ang Dios. Pero tinuod ba kaha kini? Ato ng tanang Biblia mismo gikan sa mga pulong ni Jesus. John chapter 10 verse 36. Ako ang anak sa Dios. Ingon si Jesus. Ako ang anak sa Dios. Dili lang siya propeta, dili lang maestro. Gipadala siya mismo sa amahan, gikan sa langit. May mission nga langit mo. Matthew chapter 11 verse 27 ug Lucas 10:20. Walay kaila sa anak gawas sa amahan. Ingon si Jesus. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan ug sa amahan gawas sa anak. Kinsa ra may makaila sa Dios gawas sa Dios mismo. Nagpasabot kini nga Dios siya kauban sa amahan. John chapter 10 verse 27 to 33. Ako ang amahan usara. Ingon si Jesus, ako ug ang amahan usara. Unya, unsa may gibuhat sa mga Hudyo? Mikupot silag bato aron siya ilansang. Nganuman, ingon siya, ikaw nga tao nagpakarang ingon nga Dios. Klaro kayo nga gaangkon gyud niya nga siya ang Dios. John chapter 5 verse 21, 25, 28 to 29. Si Jesus magbanhaw sa mga patay. Ingon si Jesus, ang anak maghatag og kinabuhi sa iyang gustong tagaan ug ang mga patay maminaw sa iyang tingog ug mabuhi. Kini nga gahom banahon ang patay ug paghukom. Trabaho sa Dios, pero si Jesus siya mismo ang magbuhat niini. John chapter 14 verse 6. Ako mao ang dalan, kamatuoran o kinabuhi. Wala siya maingon nga ako ang magpakita sa dalan. Ingon siya, ako mismo ang dalan. Walay makaadto sa mahan gawas pinaagi kanako. Siya mismo ang kamatuoran ug ang kinabuhi. John chapter 6 verse 39 to 40. Pagkabanhaw sa katapusan nga adlaw. Ingon si Jesus. Ang mutuo kanako, ako ang magbanhaw. Kaniya sa katapusan nga adlaw. Siya ang adunay gahom sa kamatayon ug kinabuhi nga way katapusan. Trabaho sa Dios ug gihimo kini ni Jesus. Nag-angkon ba si Jesus nga siya ang Dios? Check, giangkon niya siya ang anak sa Dios. Check, giingon niya nga usara sila sa amahan. Check, siya ang maghukom, magbanhaw ug maghatag og kinabuhi. Dili ni pulong ordinaryong tao kung dili sa Dios nga nagpakatao. Si Jesus mao ang Ginoo. Kung mituo ka niini, ipakalat. Kung naglibog pa ka, basaha ang iyang pulong. Klaro ang iyang gingon. Siya mao ang Dios. Like, share, follow para sa daghan. Pamalandong sa pulong sa Dios. Maayong buntag kaninyong salamat.